Bye-bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Sandra. 24 na ako ang edad. Taga somewhere in Visayas. Ug usa ko sa nabuang sa tukhang ni Mary nga gibaylog yun na ako sa K-drama. 2 years na day ko nga kay walay uyab. HR officer ko sa usa ka mall diri sa moang lugar. Di man sa tapilian og lalaki, but wala pa yun ko'y natipuhan ay. Hangtod, nakapaminaw ko sa nagtrending nga confession ni Mary nga tukhang. Pwerte yun na akong lingawa eh. Mura man sad og lami magpatukhang ni mamang pulis. Mao na nga tungod sa kabuang nako sa tukhang ni Mary. Nangutan ako sa akong mga kauban ug doon na ba sila'y kailang pulis nga single kay paila-ila ko. Manangan ako nga, hoy, na may kaila nga single nga pulis. Ipalaila pud ko be. Ngun akong sa kaamiga nga, naon sa Cassandra, kami niyon na ka. Tubag ko nga, lami naman magpatukhang. Lami tubag siya nga, unsay tukhang? Drugs ka ba siya? Tubag ko nga, oh, hapit na. Mong nangita kog pulis basig na amoy kaila. Kanang naapoy na nga, aron ka nahanta og manukhang na. Andan tubag siya nga, pagtarong ba siya? Nakadrugs ka? Mitubag ko nga, basta, sultihan talang mo og nganong ganahan ko patukhang. Na may kaila? Then mitubag akong isa ka amiga nga, paryente ni Sir M. Di ba mga policeman? Katong namista tayo lang sir sa una ba? Mga 2019 pa to. Crush ka nitong lalay tong pag-umangko ni Sir kay gwapo. Kanya police man to. Tubag ko nga, wala ligo ko bantay. Then may anak ko isa ka amiga nga, ang naman, busy man kag video kay sa sulod. Mga pulis bi atong naa sa gawas. Dugay na po to basig minyo na to. Na ay daghan diaw. Ngita pakaglayo nga naanay ni duol nimo. Tubag ko nga, basta, pulis ako kay magpatukhang ko. Then may katawa ko. Tod man tungod kay baga yun kong face, nangutana ko ni Sir M. Og available pa ba to iyahang igagaw? Mura lag nakakita og item sa online. Pero, nihayag akong kaugmaon pag ingon ni Sir og wala pa namin. Pero nangit-ngit dayon kay naa na daw ko. Baga kog nawong pero di pug ko mangilog. Pero kay lakas man ko sa mong head, ingon siya nga ipila-ila ko niya og naa siya mailan. Mao nga waiting ko sa mga update ni Mer og waiting pud ko sa update ni Sir. Hangtod May 30. Na ay nag-friend request na ako. Wala ako kaila. So I deleted it kay dili yun ko ganahan og dili na ako kaila ang friends na ako sa Facebook. And then the next day, then may ana si Sir nga, Osan, nagkaila na mong dandi? Tubag ko nga, kinsay dandi sir? Then tubag siya nga, di ba nakipagreto kag pulis? Kauban to siya sa akong pag-umangkon ba, nga imong gipangutana. Nakasuroy man sa balay, moong giingnan na ako. May tubag ko nga, ha? Laina ni Sir, oy. Giingon pa yun niya. Uwawa po dato eh. Tubag siya nga, ay, dili na iingon. Wala man pud ka mag-ingon nga dili iingon. Tubag ko nga, laina ni Sir, oy. Gipa islide lang tato ni mo gisgot adto. Tubag si Sir nga, day kauban siya nga pulis pod og ulitaw. Nagwantad man ka kag pulis, mong gihatag dahil na ako imong Facebook. Tubag ko nga, mo day itong nag-request na ako. Gidelete man na ako sir, kay wala ko kaila. Then tubag si Sir nga, it's not my problem anymore. Idesperada na ligi kaayo ko nga makabira og pulis. Nagpuan kog search og asa na tong dandi nga ni-request aron ako na po'y muad. Ang Viola. Mura magnatinaw akong mata. Gabriel is trulalo. Nakaingon yung kog dili ni pwede og dili ko tukhangon ani.
Sa moto, nga giad nako si Dante. Gihuwat yun nako kano sa ako yaksa. Nagbuntag na lang. Jamo yun. Nagbasol yun ko nga gidelete pa nako iyahang request. Madistract ko usahay sa trabaho kay ma-imagine yun nako ang momol ni Mary o Gabra. Wara kog puang. Matulalay na lang usahay. Unya, mungaag pagkaahak ba aning trabahoan. Then miingon ang kauban ako sa kuang. Unya asan, nakakubit na kag pulis. Mitubag ko nga, iya mo oy, wa nako gi-accept. Tubag siya nga, nganong sa pulis pa man ligi ka, nga naay manager diha o, naghuwat ra nimo. Nganong magpatukhang pa man kag pulis. Mingon pa jud akong isa kauban niya, unsa di pasabot sa mong tukhang di ay baji. Tubag ko nga, kanang manoktok. Itubag siya nga, natural tuktok hangyo man ang tukhang, para raman na sa mga adik. Tubag ko nga, basa-basa pod mo og may time og mga confessions oy. Aron updated mo adto mo sa UCFB. And then may katawa ko. Tinangutan na sila nga, unsa din ang tukhang? Mitubag ko nga, gitukhang ni boy si girl. Natingala sila. Ako silang giingnan, nga ka-slow po doy. Gi-injectionan og semen ba? Dayon nga tawa sila. Sa mga to, usayod ka adlaw nga sige kog huwat sa accept ni Dandy. Og wa, jamo. Dayon wala pa butoy update sa tukhang nga akong gipahabol. Pagsunod adlaw, murag ni kikbi akong atay, kay gi-accept nako adtong Dandy. Gipugna na lang yun nako ako makamot nga dili mo na og message kay aron mailahan ba yun og interesado po nato. Paita po ning kita na may mulihok yun, kanang kita na lang yun tanan. Motong sige ra kog stalk siya mga pictures oy. Pagkaahak, mura mag si Lito Lapid katong younger version niya. Wala rin ko nag-message pero sige like og heart sa mga pictures. Stalker kaayo kong agi. Sala gyuding Mary ba, kay paibog kaayo silahang momot. Sa moto, maingon akong sir na pod niya, san, kuhaon mo karon ng imong order o dad-on ako ugma. By the way, nag-online seller ang asawa ni sir og mga desserts. Mitubag ko nga, kuhaon na lang na ako sir, adto na lang ko pakuha sa kumanghon. Manghits lang minimo og sakay. Sir, kadtong si Dandy ba? Butan to. Mitabag si sir nga. Baw lamang. Kay kadto papud ko kita. Butan man pod sa kong tanaw. Nanguyab na day nimo. Mitabag ko nga. Mauli gini problema sir. Kay wala ko gi-message. Paita. Mitubag siya nga. Labon na nabitaw ng uyab nimo. Sigig paramdam nimo. Pero dili pod ka. Mitubag ko nga. O ako kagusto ato eh. Maayo tong pulis kay manukhang. Itubag si sir nga, masay manukhang. Tintubag ko nga, ay na sir, dili ma-explain. Sa moto nga pagka-off na mo, nihapit na dayon may ilang ka sir kay magkuha sa mong order. Dugay-dugay pod mi kauli kay nakahits pa na mi kaon ilang sir, mga 7 PM na to. Dayon diha na ko sa gate sa Camellia Homes naghuwat sa kumanghon. Kay akong kauban, gilupad na siyahang uyab. Paita yun yung watay uyab oy. Dugay kay kumanghod, kay nagpalit pa daw siya giligid. Maong gilamok na yun ko ginawa. Sitsitan patag na ay mulabay. Ayon tag murag si Gabriel. Mga hangol pod og mga naong. Pila ka minutes ako hinuwat, dihay gahagoros nga motor. Sabi na ko kumanghod, pero dili man liay. Lami man kaayog motor. XRM raman tong amo. Then isulod sa Camellia. Hapit na yun na ako napatay akong manghod kay dugay kaayo. Taod ni balik tong nagmotor. Wala ko kaila kay full face helmet man. Dayon ni hunong sa akong tungod. Kulbaan ko basig kaliton laman tanig pusil. Wa patawon ko kitagluwa. Nagpanglingi na ako sa guard kay basig maunsa na ko dali. Then mingon ang laki, nga ma'am, wala pa kakuha ka. Nag-helmet pa na siya anak.
mataray nakita. Tubag ko nga, padong na sir. Then may tubag ang laki nga, nangutana manggod to si Sir M. O gikuha na ba daw? Niadto manggod ko sila una kay gihapit akong bayad. Namanggod ko nagstay dari kay naa akong isuon. Then may tubag ko nga, aw, kisa day ka sir? Tubag siya nga, ila-ila sa dayta ma'am. Si Dandy day ko. Nakapang-ahak yun ko sa kong unahuna. Tukhang na dis. Then may tubag ko nga, aw, ikaw day to? Nice to meet you sir. Tubag ang laki nga, nice to meet you pud ma'am. Kaon jud ka dere? Gabi na ra ba? Lami ba po di ingon unta nga pwede pahatod sir. Pero may ingon ko niya nga paingon ako manghod sir. Nagpalit pa daw og ligid. Mitubag siya nga ubanan sa kanako dere kay gabi na ra ba? Gikan pagtrabaho ma'am. Tubag ko nga lagi nihapit rami ilahang Sir M kay nagkuha pod sa mong order. Nakapang-ahak na yun ko kay gikuha iyahang helmet. Hoy, kagwapo na lang ba dyan? Then nangutan na siya nga, asa di mo nga mall ma'am? Then ako siyang gito pa. Then nangutan na pod ko niya, nga di ba police ka sir? Asa pod ka nga station? Then giingnan pod ko niya kung siya dapit na asay. Dugay-dugay pod may nga gachika ni sir. Og nagampo ko nga mubuto unta ang ligid sa kumanghod aron dili ko makuha. So kadadto sige na mig-chat ni Dandy. Happy na kay ko. Bahalag dili na mo update si Mary. Nagpa-blooming kaayo inyong auntie. Nagpa-riban yud kog buhok kay unsaon na lang kay mo aura buta usahay. Ikansyawan ako sa mga office mate nako kay blooming lagi daw kayo. Murag na bisbisan. Pero wala pa gani ha. Unsaon na lang kaha ug matukhang na. Sa moto nga sige na mig-chat ni Sir Dandy. Hinay kayog move sa inyong uncle oy. Di ka maog pinakwiki. Sige ra mig-chat pila ka adlaw. Nos apakata kay score ani. Nagpabisi-bisi lang gyud inyong auntie sa trabaho kay aron dili magsige gunahuna og momol ni Mary ug Gabriel. Panginabuhi sa ang unahon nato, unya ra nang momol aron na atay makakot. Masaon pag momol og watay sustansya nga tarong. Bitaw. Kay bisi-bisi lagi ko, halo ka bantay nga nanawag day si Dandy 4 hours ago. Opo nagbilin og text tugon sa ituyo. Masungot yung ko aning manawag nga dili nato matubag. Unya dili mo text ug unsay tuyo. Labi nago atay low. Ug kining pubari na ta kaayo kay nahurot ng sweldo. Nakitawag pa ko sa kong kauban ug nganong nanawag siya. O siyang gingnan na, hello sir, si Sandra day ni. Wala na ko matubag imong tawag niya. Tubag siya nga, imo po ning number ma'am. Tubag ko nga, dili sir. Nakitawag ra ko kay wa ko'y low. Paita eh. Huwawa doon. Natay trabaho pero dili takalog. Taningon si Dandy nga, asa ko niya ma'am. Pwede kuhaon ka na ako. Sa akong unahuna, pwede kayo. Pero ako siyang gingnan na maikog buta ni sir eh. Asa day ka karon sir? Tubag siya nga, niya pag station ma'am. Wala man kahay nagpaabot ni mga lain. Tubag ko nga, wala man pod sir. Taningon siya nga, paabuta ko diha ma'am, kay kuhaon ka na ako.